Ang maayong balita kabahin sa Genesis kapitulo 4. Si Cain ug si Abel. Si Adan nakihilawas kang Eva nga iyang asawa, ug nanamkon si Eva ug nanganak og batang lalaki. Miingon si Eva, Nakabaton akong anak tungod sa panabang sa Ginoo. busa, hinganlan niya Cain ang bata. Unya nanganak siya laing batang lalaki, nga ginganlan og Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero ug si Cain mag-uuma. Usa ka adlaw niana, naghalad si Cain ngadto sa Ginoo ug mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kayupan ug giihaw niya kini ug gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad. Apan wala niya dawata si Cain ug ang iyang halad. Busa nasuko si Cain ug nagmugot. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko ug nagmugot ka man? Kung maayo pa ang imong buhat, dawaton kunta ang imong halad. Apan kay dawatan man, ang sala nagatang kanimo, sama sa ihalas nga mananap, nga buot mo tukob kanimo, usa kinahanglan kung tugon mo kini. Unya si Cain miingon kang Abel, Pangadto ta sa uma. sa didto na sila sa kaumahan, yunay ni Cain pagpatay ang iyang igsuon. Unya ang Ginoo nangutana kang Cain, hain man si Abel nga imong igsuon. Si Cain mitubag, Ambot, magbalantay bagod ako sa akong igsuon. busa miingon ang Ginoo, nganong gihimo pa man kini? Nadungog ko ang dugo sa imong igsuon nga nagsangpit kanako gikan sa yuta. Karon tinunglog ka na ug isalikway ka sa yuta diin ang dugo sa imong igsuon kay imong gipatay, miagas ug mituhok. Kung magkumaka, ang yuta dili buhatag kanimong abot. Magtago-tago ka o maglatagaw nga walay pinuy-anan sa kalibutan. Si Cain miingon sa Ginoo, Bugat ra kaayo kanako kining siluta. Giabog mo ako gikan ining yutaa o gikan sa imong atubangan. Paglatagaw o magtago-tago ako sa kalibutan ug patyon ako ni bisan kinsa nga makakita kanako. apan ang Ginoo mitubag kaniya, dili ka na mahitabo. Ang mupatay kanimo panimaslan og silutan ko og 7 ka pilo. Busa gibutangan sa Ginoo og patik si Cain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Ug si Cain ipahilayo sa Ginoo ug mipuyo sa yuta nga ginganlag nod sa silangan sa Eden. Ang mga kaliwat ni Cain. Si Cain nakihilawas sa iyang asawa. Nanamkon ang iyang asawa og nanganak og batang lalaki nga ginganlan nilag Enok. Unya nagtukod si Cain og syudad nga ginganlan niyag Enok agig pasidungog sa iyang anak. Si Enok may anak nga ginganlag Erad, nga mao ang amahan ni Mehujael, ug si Mehujael mao'y amahan ni Metusael. Si Metusael mao ang amahan ni Lamek. Duha ang asawa ni Lamek, si Ada ug si Silya. Si Ada nanganak kang Jabal, nga mao ang amahan sa mga nagbuhig kayupan ug nagpuyo sa mga tolda. Ang ngalan sa iyang igsuon mao si Jubal, nga mao ang amahan sa tanang musikero nga nagtugtog sa alpa ug sa plauta. Unya nanganak si Silya kang Tubal Cain, nga mao ang ginikanan sa tanang tigama ug mga butang gikan sa bronse ug puthaw. Ang igsuong babae ni Tubal Cain mao si Naama. Si Lamik miingon sa iyang duha ka asawa, Ada og Silya, paminawa ninyo ako. Nakapatay akong batanong lalaki tungod kay gisumbag niya ako. Kung ang panimalos alang kang Cain, 7 ka pilo. Ang panimalos alang kanako, 7 og 7 ka pilo. ang mga kaliwat ni Seth. Unya nakigilawas na usab si Adan sa iyang asawa ug si Eva nanganak og batang lalaki. Si Eva maingon, Yatagan ako sa Dios og anak ilis kang Abel. Nagipatay ni Cain. busa ginganlan niya ang bata og Seth. Si Seth may anak nga lalaki nga ginganlan niyag Enos. Nagsugod niya antong panahon na ang mga tao pagsangpit o pagsimba sa ngalan ni Yahweh.